Karon na ako sa Chonghua Hospital kay nagtabang ko atong bata nga nakatulon og magnet niya. Well, na ako diri sa Chonghua ni duol ni siya kay naapo day siya anak nga alas 3 pa taon ni sila sa hapon diri pero wala pa gid sila kasud, wala pa sila ma-admit tungod kay kuwang sa dangilahang kwarta, no? So unsa ni problema ni? Wala siya magkanang leukemia patient na siya, nga gikimo na siya, nga radiation niya. Iyang effect sa radiation, mag-isod na siya ginawa. Buot na iyangan yung sakit niya, di siya nakaon, nagaluya siya maayo, sige suka. I-advise mi ni doktor, may pa-admit na siya ganiha niya. Wala po ako, pamidyon di kwarta, may nangita ko sa kanya, ako nag-play, kumuha ko niya. Dili naman sila magdawat, kulang din yung kwarta. So pilay na ano mo diya? 15K lang din mo. Okay. Kinala man yun sila 30. Ingon din sila din eh. Inagyo ko nila ng pandamon daw kung 30 or more than 30. Oo, maganda mo problema. Maganda ta pero kanang 15,000 para sa hospital, pwede naman na. Dililit ka bago naman nilang kuan mo. Sige, so taon sa ang bata, no? Like, ilang edad ano niya? 15 siya. Ha? 15. 15 years old. Tagay? Nagiging mo ni siya? Oo. Luya lang siya. Luya ko. Kasi kaon na ikagit siya kutuhan sa tubig. Wala siya ikuan? Kada isang tubig? Oo. Utang sa siya. Utang kay siya man niya. Gigapas na lang naman. So kung i-admit ni siya, bunuhan ni siya o Platelet. platelet? Oo. Ilan naman ni katuig i-cancer? Pag November last, 2020 pa niya siya na-diagnose out, ma'am. Ngayon sa mga kuno'y plano nila. Kung sa may ingon ng doktor, maluwas pa siya? Oo, may tendency pa rin. Basta mga mapalo ng bidiyahan ko, Chemo? chemo, yung protocol. Ampo lang yun, ma'am. Outdoor konsehal. Oo. Sige, anyway, kanang tabang ko, ano? Kayo, ha? Ako mo tabangan para makasulod din sila karon. Salamat sa kayo. Sa iyo ko mga igagaw mo isang pipigutan. Kaya nga yun ko may kasing-kasing. Taga Pardo, man ka, no? Talisay ko, ma'am. Talisay. Pero akong mga igagaw na daghan sa inayawan sa tuli. Sila yung nagsigig chat na ako nga. Doon si ma'am. Nasige sila ko nga. Na-timing siya kay in God's will. Matabangan siya po niyo. Pag hindi sila chat na ako, yung guard, no, ni si konsehal. So, oo, mauna siya. Muto ni chat ko nila sa ingnas sila kay idol na siya namo. Naagito ilang ko anday, idol na siya namo. Taga-inayawan mi sa turi, ingnas siya. Tabangan jud ka anak niya og muduol ka. Mo na misiki jud ko ano naagid ang Ginoo. Ni ko angid nag andam gyud mo tabang ba kay naa jud ka na timing gyud mi sa ilang gikuan ako. So ato na lang na ipasod dito tanan. Dadang tanan ni siya. Pwede man siya isuod na dito, di ba? Kuan puno pa daw kuno dito sud mo mi paabot ni sa among kuan daw kuno. Ha? Paabot. Maabot sa Amo kuno dito. tanan. Tanan musuta. So, kuan demo taga Talisay, nga Pardo. Talisay nga ako mga Akong kaliwat. distrito North ko. So, ang Pardo, Talisay, di na under na. Oo, pero ang ako mga igagaw, mga kaliwat na dagan sa inayawan ko. Sige, okay ra. Sige ko anak ko. Okay ra gyud ang di ka kabutar. Importante imo lang huyampo. Ay, okay sila mo. Bila kung sila may ni ko anak ko. Yampo lang ko na mag-ayo akong Butan siya ko. lawar. Ikaw ka po. Yeah, yampo ko nga. Di ko Always na. ma-COVID kay. Oo. Ako exposure karong gabi una. Grabe. May Hindi Soto. ma'am na, hindi no. ER dire. May Soto ER sa Soto. Nga COVID area puros, no? So, this Panagsara kay sama ni mo, no? Sabi, ngayon mo na nakamputan mo. Sige lang. Basta Ginoo lagi mo pa sa imong kaayo. Kay dili Tara, gyud kay tanan Soto na, mo. tara, At kay di mo Soto. parihan ni. May Soto dali. Ato lang niya siyang i-admit
magnet kami nalay kami muskuan sa bill. Mas delikado siya sa gawas kaysa sa sub. Tabang kasi ang constituent. Narta ka? So, ako na yung tatagi mo. Para na siya panihapon. Yeah. Finally, makasuod na sila sa hospital. Okay na, ilahan, down payment. Grabe ang down. Kasi salamat si Kai. Nabutan si Kai kami sa dili mo po na nagyapon ka ni Tapon. Sige, basta ako rin yung hangin mo kay taga-talisay man ka. Suportahi ang ako ang son-in-law na si Digul Bulyas na Puhon. Mudagin siya City Councilor. Sunod tuwin, ha? Tabang Salamat kita, butan sa kaya. Iwatan na. Nabutan si Kai kami sa dili ko. Nag-pusi-pusi. Okay na ka, ha? Tabang na niya, Atty. Makasuod na ka sa hospital, ha? Okay? Welcome. Are you okay? Okay na yung mong paminaw. How do you feel now? Isod ginhawa? Sakit ito. Sakit ito. Nga ang kuan. Iyan, sakit? Sige, masuod na ka sa hospital karon. Hindi siya kakaon, no? Sige. Excuse naman siya. Dextrose lang siya. Ha, fight baby ha? Ha, fight. Okay? Fight. Okay, laban lang. God is good, ha? Ano siya sa unang siya? Festival swing sa Ano ka ba pa? Wow, festival queen siya on sa Talisay. Ano ka gitgo pa? Ang bukayo ka. Beautiful ka.